Dagang ka kuha mangga bo. Dagang ka kuha mangga. Ha? Dagan? Isa ka day ka? Ha? Saka po mama ni mo? Mama ni mo nagkuha? Yaway. Wapo kay payam bubong ni tulog oh. Eh, pukurate, mana natulog oh. Gamay na lang, hapit na mahuman. Gamay na lang iskiyo nun, mga 2,000 kilos lang na. Alas 3, sado na yung humanan. Mao di ay. Para ba sa sinina? Kupol. Kupol. Kambal lang yun no? Kupol. Bibuha oy basta magtapok ng daghan. Kaon mo, aron ni magniwang. Tambok kayo, no? Mga kanang isa ka buk doon na mo na mukaon. Isa ini hurot ni manay kung kuan lang isa lang gabok imong kuanon, mahurot niya na. hurot na tama gid na kay segunda. Kaya nimot na lang siya ay. Basta tamis lang. Tamis gugwa ka na. Pero aslom mga kadako Ano mo ka? Ano? Ya. Tuwa siguro sila ba nga? Kuan. Sama na nagtarong. Puno ano? Unsa? Tama ni mong Takalaw kay kaon ako. isugay buak. Lawa na. Untay tsura na. Pero kaon na mong ko. Kau na buak mo. Hilig ka ng buak. Basta tamis lang. Hindi kaya tamis kayo ay. Lami ay. Tingnan mo ko. Lami na. Ako yung makabog ngayon. Tama na. Ako isa diyan. No, isa din kita na ko niyo. Apa ba kay Ano to kayo doon? Akong paingon ba kayo? tago mo tos dahon na pit. Unsa na siya guys? Bot sa tingon niya. Do not enter. Boy. Good. Nawa na sigpa. Tikwa na. Simbol katulugon. Katulugon na kayo. Sabay kay Digos. Sabay kay Digos. Oh? Papa po. Boy. Bo. Ano ka yung itan? Ya man to.
Ano to dia dapit to? Kaalay na. Mutlag wa baka to gisa ka. Unsa man siya? Ay, bakit? Ugam na oh. Bak ugam na. Murag oh. Wala fakli. Ah, wakli. Okay. Ito, kita ko ganina din ba? Naida. Grabe ka kita. Taro! Taro! Naay. Taro, boss! Ubos na kayo? Taro! Isa. Oo, may papel. Ah, oo. Wala na. Ay, mata. Ha? Huwag ka magkuwag mong pahinugon? Ha? Kuha na yung mga limak buok ko na. Di, ini abot 5 kadlaw ka na hinumdum pa kasi mong trabaho. Wala, lami kayo. Lami dahil kito kung sungkit-sungkit ba? Mga ka ba? 5 ka buok ka na. Pahinugon. Di mo na hatagod. Mga naghilaw. Ikaw na pahinog. Unsa ni siya? Alingatong no? Alingatong manok.